Patira ka. Taysa dong. Wa ta makasinabot ani. Nawa, isaiwar na. Bukbukan jud ka diharon. Dong. Nakoy baligyan mo. Kamuti. Ingani ka dako. Yawards pre. Di kumukumuan pre. Gawas ang mga gahi dire. Magkakita ko gahi dire. Piti sa kuha. Mapriso ka. Tanaw man mo. Gahi mo. Awards. Kita gihagit anak. Murag kita gyud pre. Kay kita ra may tao dire. Suwaya niya atong kusog. Bunog ginalawasan na. Di ta ka sigurado. Gwapo kay tato. Bitaw pre no. Wapo kay tato ba? Bungo. Pre, bantay pre. Kani doon. Unsay problema? Boss. Gamayan ni mo glawas oy. Gigamayan ka sa kuha. Boss, gamay gyud ka. Gamay bitaw ko. Pero 20 na kabok gilubaan eh. Tinuod ka na, pre? Pre, kung isog jud ka pre. Kita ka na. Asana. Kana, kumakaya na nimo na. Diha ko bilib nimo. Kana lang lawasa. Ito na sa kuha. Testing nga daw. Gusto yun mo. Pustahan na ita. Kani pre, kakwarta kita ni. Turbol gyud ko, pre. Mabunog yun na. Tanawa ninyo. Patuga-tuga gyud oh. Dong, ikaw mo daw gahi diri. Kaya no. Patira ka. Taysa dong. Wa ta makasinabot ani. Nawa, isaiwar na. Bukbukan jud ka diharon. Surebol ang kwartahan eh. Maugid pre. Yawards pre. Di kumukumuan pre. Maintunses yun itong kwartahan eh. Dong, nakoy baligyan mo. Kamuti. Ingani ka dako. Dili ko kamuti. Allergy ko. Makabahon ang kutot. Dong, Mapriso ka. kung dili ka ag kamuti. Karlang, ganahan ka. Ingani ka dako. Na, nanawa pre oh. Yan muga-muga rin kasi yung muscles pre. Isog yun yung tawhana, pre. Namang goy tato. Dili ka na kalang. Kahit kina. Kahit gede bay. Kanibalibad man. Ha! Unsa na? Wa mo sukol. Ang kwarta ambe. Pre, entonces yung kwarta, pre. Bayad yun tani pre. Basi kita na po'y kulatahon nani. Ambe. Kwarta. Hoy, naarari ka dire. Nanghambog pa ka. Yung imong tato. Pintilpin rin na. Yati, nanong yapos mo ka? Ang damay. Pintilpin na dito. Anawo. Yati ka pang bululyaso, ginagin mo ba? Pera na ha. Bukbok doon karon. Oh! Ganun ka. Yati!